Welcome sa ato ang kinabuhing CMU1. Kani nga programa magahatag kaninyo og mga kasayuran kabahin sa unsa gyud ay ang kinabuhi sa usa ka tinun-an sa usa ka estudyante dinhi sa Central Mindanao University. This time, naku, aduna tay makauban sa kahanginan. Usa ka second year agriculture student, agricultural economics student. And nasayod ba mo nga siya bago ra gani siya diri sa CMU pero nahimo na siyang lakan ng Maramag 2025. Usa man ang lakan kung sa ato pa na diri mura siya og si Mr. Maramag 2025. So atong i-welcome usa ka estudyante nato diri sa CMU second year agricultural economics student, si Ryan Paul Sarigumba. Hello, Yan. Good afternoon. Finally, you are here. Dugay na ta ka nga gi-invite. Murag, wala ko nag-expect nga first year pa di ay ka that time nga nakita ta ka nag-join sa Mr. Fasmin Local. Yes, ma'am. No? Pero anyway, greetings sa Ayan. Greet sa shout out. Basig na gusto magpa-shout out kay naamang po tayo live online. Shout out sa akong friends. Who are they? Shout out kay Tem Canaresio, Leo Poyos, o Edgar Roa. Oh, kinsa man na sila? Mga classmates ni mo or... Classmates ako last time, ma'am, but they're my friends right now. Oh, dili ni mo ka co-major? Nag-shift sila, ma'am, o Animal Science. Okay. Oh, sige. Hello sa inyong tanan. Basi gusto po ni mo i-greet dito si Justin, di ay. Kuya Justin po dahil. Si Justin imuhang, siya imong handler. So, pag mayong kag-handler, unsay but pasabot, ana? Until asa ang iyahang scope or unsa ang iyahang iyang role as handler? Usually, ma'am, ang handler kay gapangita sila sa makeup artist and sa magbuhat sa mong hair, and ang suoton po namo pag abot sa coronation night. And sa mga pageant, sige wait lang. Hello day to Justin. Salamat kay Justin kay siya gyud ang nag-recommend sa imuha sa ako. Kay supposedly sa iyahan ni naka-schedule kay lagi the last time nga ako siyang gi-interview, I don't know, murag second year pa si Justin or mga ingana. So gusto na ko siya interview kay for sure daghan pud siya matouch nga mga lives nga mga sa mga students nato kay daghan siya mga nakabut na mga achievements. But in your case, Ryan, adto pa lang time nga na-crowned ka as Mr. Fasmin first runner-up. Nagka-talk na ta, di ba? Murag nagkita ta somewhere in 7-Eleven ba to? Nga ningon ko sa imo nga mag-program ta, pero gipangayo pa na ko imong number. I don't know kung naa pa ba imong number diri sa ako Nangayo pa ko niya hantod nga murag nalimta na dayon kay nag-break na ingana no, sem break. So wala na nabalikan. Sige. Dili na ako ipangutana sa imong usual ako nga mga questions. Pero nganong akong question is nganong nga nagka-interest ka mag-join og mga beauty pageants? Before, ma'am, kay gusto lang ako explore outside sa akong comfort zone since before kay very anxious ko labaw nag social situations, labaw nag for example in class ko then ipa-report ko magkurog jud ko na, ma'am. Then nakita ko way unsa may way para mawala na magkahinay og wala. So bali dito ko na ko idea nga mo join ko og kanang social event which is ang pageants. Bale dito ko na ko na learn og pa-express akong selves even sa una kay looking back kay project monotone for me akong face, wala ko facial expressions pero me kay ma-anxious lagi ko og naingon tao. Pero sa pag-join ako pageants ni magyapon ni I guess murag napakita na ko akong true self na dili ko ma-anxious. Pero high school ka, pili mong height yan? High school ko, ma'am. I mean, pili mong height ka ron? Marag 5'9 and a half. 5'9". O, taas kay si Ryan actually. Ganahan ko ngano ako mga guest kay, previously, ang ako pong guest kay mga Mr. Valencia, ingana ba? Mr. Agis 2023, naka-appeal kag Mr. Agis? Ay, lagi, 4th runner-up ka, no?
First runner-up ko sa Mr. Agis, ma'am. Ay, first runner-up? Kato sa FASMIN? First runner-up, ma'am. First runner-up. Wow, congratulations. Napo ko na-interview si Ken. I don't know kung batch. Ay, dili ahead siya kay 2023. Kay ikaw, first year pa man ka adto nga time? Yes, Or second year nakapag-appeal mo og Mr. Agis? ma'am. First year pa ka to, ma'am. Sige, wait lang. Balikan sa nato imong high school. Ngano, atong high school ka, ga-appeal na ba ka o mga beauty pageants? Para mga school-wide lang, ma'am. Pero mga ginag-merit siyang events. So ga-appeal na gyud di ay ka. Pero kasi nag-push nimo naabay someone aside sa imuha pong self nagaingon ka nga dapat I should join this kay para nga ma-improve ang ako ang social skills or kanang pakig-communicate pod. Actually, ma'am, atong kuan start nga wala di ko plano mga pila ng kuan pageant so bali. Murag random thought lang ito siya katong preparation for local FASMIN sa CMU. And then murag ga joke lang ko sa among department chair ato nga ako mo represent sa kuan sa Ag-Econ. Oo. Unya, murag for some random circumstance, ma'am, ako may nidawag atong screening, poster screening. Bale, after ato, months passed nga mag-prepare na po ko for katong FASMIN nga whole Mindanao. And then, dito na ako na-meet si Kuya Justin and si Kuya Von Sab nga gitudloan ko nila sa mga basics sa pageant sa WOW. Si Von, yeah, the former Mr. Mr. Mas man na si Von. Yes, ma'am. Siya ba ang Mr. Agis sa imuha nga time or ahead siya sa imuha na mihimong Mr. Agis? Ahead siya na ko, ma'am. Ahead. Sige. Dayon. And So sila ang nag-handle nimo. Oo. Si Justin ang nag-handle sa imuha. Dayon si Von may gatudlo nimo og yes, ma'am. Sa Pasarela and sa pasarela. Okay. Katong sa mga elementary years, na ba kay mga desire nga gusto ka mag-ingon ana? Or unsa imuhang sports, na ba kay mga other ganang mga social events nga imong mga ginapang-apilan? So ano, ma'am, atong bata pa ko kay usually kay ga basketball lang ko or murag any sport lang nga Oo. mag-pick sa akong interest. Even kanang mag Rubik's Cube sab ko sa una. Pero Unsa na siya? Rubik's Cube. Unsa man na siya? Katong ana-ana? social, ma'am. Mag-compete. So, competition yun? Katong murag school-wide event ra po to, ma'am, na ko sa among old school, sa high school. So, meaning, first time pag gidain mo nga nag-appeal katong sa FASMIN nga time? Yes, ma'am. Kanang very big Oo. pageant. Kay sa high school na aman to small event lang, school kuan lang siya. School-led nga mga events. Pero beauty pageant yapon siya. Murag Unsa siya, modeling or beauty pageant yun? murag pageant pero kanang ginagmay lang. Oh. Pero kumusta man imong experience adto? Kato kay nangurog jud ato, ma'am. Kay kulang ka og preparations or because it was your first time? First time na ko, ma'am, tapos kuan wala ko naanad nga daghang tao nga maglantaw na ako. Since only child mo ko, ma'am, to naanad ko nga Yes. isolated ko pero tapos akong parents na po sila work usually basta kuan morning and then ako rin mabilin sa balay manad ko dito nga ako ra isa. Unsa tod feeling pag ikaw ra isa? Murag I mean, only child. okay ra murag naanad ra pug ko sa kuan nga i-keep company na ko akong self. Unsay advantage kung only child ka? Siguro kay tanang resources sa imong parents mo padulong. Nasa imo ha. But unsay disadvantage pod? Siguro at times kay magnaon ako nga untag na ko igsuon kay medyo boring lang siya at times. Yeah. So naagi day gihapoy boredom nga gaka-feel nimo. Yes, ma'am. Wala po kay mga cousins nga at your age? So far, ma'am, naaman pero Dili nimo close. close na ko sila, ma'am. Close ra pod sila. So meaning wala ra pod ka nag-inusara as you grow up. Yes, ma'am. Sa imuha lang yung own family nga ikaw lang yun ang only Oo. child. Inangutan ako because naapog ko'y only daughter. That's why. Anyway, sige, dali sakta before ta mo proceed na imuhang pageant no nga kuan experience. Ngano to nga nag CMU ka? Kay di ba you are from Pagadian ka no? No, sa kuan, ma'am. Sa Miss Ok? Miss Ok, ma'am. Misamis Occidental. Yes, ma'am. Adapita sa Miss Ok. Sa Tudela, ma'am. Tudela. Tudela, that is, unsa man na siya, unahan pa na siya sa Tanggob. Yes, ma'am. Unahan sa Jimenez. Before sa Jimenez, ma'am. Before Jimenez, so naagian na mo ang inyong lugar. Yes, ma'am. Kay katong nagmas manggod na
nakabalo ko nga you were there because katong nagchika-chika mi with the band niya na sila nga maato daw sa inyo ha. Birthday. Ay, wala pa, marag. Random lang to. Okay, random lang. Ay, birthday ni Kuanto ni... Birthday ni Walter. Walter, Oo. Birthday gito ni Walter. Nga, kung asa naman si Walter, naglitsyon mong good me. Dito sa amo ang gistayhan nga school. Unya si Walter wala diha. So, naa daw di ay sa inyo ha. Nag-uban nila ni Justin. Yes, ma'am. Nilang Ruela, no? Silang Ruela ba nga grupo ang nag-adto sa inyo ha? Marag, hindi ko familiar. Or si Justin lang? Kaya Justin. Okay. Mga boys lang may tanan dito. Boys lang. Sige. Why CMU? You are from Misamis Occidental. Very far from here. That's 13 hours, no? Pila ka hours? Mga around 9 to 11, ma'am. 9 to 11. Sige, why? Why in CMU? Siguro kay Kuan, I have cousins here who nga agree gihapon, ma'am. Kinsa? In CMU. Si Kuya John Daniel sa Ligumba. Okay. So, imuhag yung first cousin. Second cousin ako, ma'am. Second, siya ang nag-ingon sa imuhang nga pag-CMU? Or isa man? I-encourage na ako, ma'am. Kay, at the time, before ko ga college, kay daghan mo kong schools gitake. And then, marag, CMU dyan ko ni Padlong, ma'am. Really? Unsa nga mga schools ang imong gitaykan? Ni-take ko MSU IIT. Okay, mas duol, di ba? Oo. O sa Norsu, sa Negros. Negros Oriental State University. Ngano nag-Negros Oriental? Ay, napo ko'y cousin sa Dumaguete, ma'am. And gusto lang ko mag-take sa entrance exam nila even though wala ko'y plan dito. Okay. Sige. So, nganong CMU ang imong gipili? Ato nga tayo, ma'am, kay wait ko IIT ato actually, pero dugay man ilang dugay ilang letters. Si Justin nagparamdam. Actually, live siya. Nag-nanaw siya sa imuhang live siya. Nag-watch siya karon sa atong live. Hello, Justin. Ingon niya, ha? Dili ma-tense, Ryan. Wala di siya na-tense. Nag-enjoy na si Ryan diri. Justin, hello sa imuha, Jazz. Sige, dayon. So, CMU ang imong gipili because una nag-release og result ang CMU. Yes, ma'am. Dayon, why agricultural economics? At the time, ma'am, kay late hindi ko enroll ato, ma'am. Although I passed CMU CAT and makasulod na ako sa akong first choice ato which is psychology. But dugay ko enroll, ma'am, gi-procrastinate pa na ako. And then ang agriculture na ko nabilin sa CMU. So bali gitik lang ako agriculture. Pero nganong psychology? First choice nimo, di ba pag mag-take ka og si MUCAT naman ay first choice and second choice. So nganong psychology? Since passionate ko about mental health, ma'am, since I am diagnosed with ADHD or Usa ng ADHD? Attention deficit hyperactivity disorder. Usabot pa sorry ha. Is it okay to talk about it? Yes, ma'am. Sige nga unsa ganina attention unsa man na siya pag ADHD ka? Ma'am, usually sa ako kay maglisod kog focus labaw naging class og kanang nabitaw something nga dili stimulating sa akong brain, maglisod kog focus og wala ko mabuhat. Like sa una magbuhat kog assignments kay di na ako na maglantaw ra ko mga around 8 hours atong high school pa ko. Then wala ko mabuhat. Mura ko ma-paralyze, ma'am. Then murag ko to. Oh, kano sa lang na found out? Murag gaduda ko sa akong self mag-desugod mga around grade 8. Ikaw na ang nag-ingon sa imong parents? Yes, Na ma'am. there's something wrong nga nganong ingana lang. So mo to nga na-diagnose. Dayon matreat man na siya, no? Unsa man na siya pag Wala yung treatment, ADHD ma'am, ka? pero naay medication. Pero ang medication kay around 8 to 12 hours lang siya mag-work. Then the next day you have to take it again. Sige, ginaunsa nimo karon pag handle? Karon nga nag-college na ka. So far, ma'am, kay kuan, nangita lang ko mga ways para malesen. Nangita ko kanang, if for example wala ko yung medication, then study ko. Kay mag-play ko music sa akong background para murag ma-entertain akong mind. At the same time maglantaw ko mga notes. I see. It's good ha nga imo nang gi-open up kay for sure daghan pog mga kabataan karon nga murag di ba hadlok sila mag-open up about themselves tungod sa gitawag nga stigma. Pag maingon ta nga hala na adi kay ADHD pero wala sila kabalo nga kuan din na siya ma-manage siya. So at least ikaw nag-open up. I hope nga ang uban po din ha no kana bang imong i-face ang imuhang
fears. Pero it's good ha, kay pageant ang imong gisudlan diretsyo. Mura bag, wow, very big kaayo na siya nga event for you nga ikaw ang tanawon sa crowd, which is very opposite sa imong naandan before nga aloof ka, di ba? Murag always lang ay imong surroundings na aragid ka always sa inyong house. Ingon ana. Giusan nimo pag-concur karon nga ga-appeal kag beauty pageant? So far, ma'am, kay kuan, every time anxious ko kay mag-pray lang may backstage and then over time, kuan na siya. Does it help nga kanang naka-join kag beauty pageant? Naka-help ba siya sa imong like mental health? Yes, ma'am, very much. As in. So, mao di ay nga ang kaning mga bata nga akong gi-interview last time, sige gyud i-encourage. Ilag yung perminti nga gina-mention kay same gyapon mental health na gyapon toy advocacy ang isa about mental health. Kay murag ang iyang magulang, duha niya ka magulang kay na-diagnose og depression. So muto nga ang iya hapong kuan is about mental health. Gi-encourage siya nga mag-join og pageantry. Kay para lagi gyud daw kuno nga mas makuan daw nimo, mas ma-explore nimo ang imong potential, mas ma-widen imong horizon, ingon ana unya. Yeah, it's nice. So sige. Psychology, ngano tud nga mag-psychology tungod kay katuno? Yes, ma'am. Dayon nganong after psychology agricultural economics man ang imong napili? Kay at the time, ma'am, kay kuan, atong first time kay gaplanta ko mag-shift pero over time na enjoy ron ako agriculture. So meaning, kung alang gid ito siya, kanang for the sake nga maka-enroll lang gid unta at first. Murag para lang gid nga makasulod gyud ka sa CMU. But then, all of a sudden, murag na-realize nimo nga hala kaganahan naman day ko ani. Yes, ma'am. O pero kabalo ba ka nga atong former, the only lady president sa CMU was a graduate of agricultural economics. Even our, murag si President Gloria Macapagal, I don't know ha, or si Cory Aquino pod, kay kuan po na siya, kinsa ba tong economics graduate. Basta kay nga na, mostly sa mga, naa sa mga higher or high ranking ng mga officials, mga economics, pero wala gyud kay background, anything about economics before. Nag-enroll lang ka kay tungod kay, wala lang gyud kailangan ma-enrollan. Oh, ma'am, ma'am. As in, funny. Asa po ka mag-shift, if ever nga, naa kay chance mag-shift? So far, ma'am, kay wala kay kuan gusto shiftan. Pero katong time nga gusto ka mo shift, kaya di ba niingon ka nga, nag-economics ka o niya, gusto ka mag-shift pero na-enjoy na din mo ang economics. Unsa-unta to? Siguro kay kuan, ma'am, psych gapon. Psychology, good. Kisa nag-introduce nimo sa psychology nga course? Akong self lang, ma'am, ga do kog research online. Oh, katong time nga giingnan ka sa imong cousin nga, oy mag-CMU ka. Naana ba kay prior knowledge about CMU? O nag-research na po ka again atong time nga gi-introduce sa imong cousin? Research ko, ma'am, nga nahibalan dito na ako nahibalan nga the biggest school in Mindanao di ang CMU. Even dito sa inyo ha, sa Misamis Occidental, mo gid gihapon ang ilahang murag mas taas gid ang inyong panglantaw kung sa CMU mag-eskwela. Yes, ma'am. Sige. Second year pa ka, wala ko nag-expect actually yan. Kaya I thought nga na naka sa higher years, third year or fourth year na ka because nailhan ta ka atong time nga nag-join ka og FASMIN because I was one of the judges at that time, di ba? Nakadumdum ba ka ato yan? Dayon, during sa mong pag-apil og Mr. FASMIN, wait lang. I was there. I was actually there. Di ba, nag-picture-picture pa rin ko gani Yes, ma'am. sa inyo ha. Tama, nakadumdum na ko na aday tod ko'y picture ninyo adto. Kumusta man ang imong pag... Kaya syempre, that was Mindanao-wide. So, the biggest to nimo so far nga event kay Mindanao-wide. How was it? Giusan nimo pag-prepare? Unsa imuhang mga giandam adto para nga makasalang gyud ka sa Mr. FASMIN? In the month prior ato, ma'am, kay ga-practice namin sa pasarela and Q&A daan since wala ko'y background ever ato. Oo. And then Kay pag-apil mo gud mo og kanang local sa FASMIN katong di ba closed door ang mangguto siya. Ikaw gid ang pinaka murag lalaki kay sa nga tanan. Oo, mo to nga bet kaayo gyud ka sa mga judges nga ikaw gyud. Pero wala pa kay training adto nga time. wala pa, ma'am. Imo-imo pa lang to. As in. Wala yung preparation na to, ma'am. Nanturo ko dito. Okay, sige. Panik kayo, no? Dumduman pa na ako yan ang imong nilakwan. So, sige. Pag abot na sa FASMIN, katuning
katuning sa UCC na nga all over Mindanao kay diri man to ang host no, ang CMU man ang host sa FASMIN that last year February 4 no. Murag 7 to ang coordinate. Late na tama, later part man ang inyo ha, 7 kay 1 week man to nga event February. Sige, giunsa ninyo pag-prepare? 1 month pa lang, 1 month 1 month prior, before the event. Kay ga Q&A na mi and pasarela training. Oh, sige, kisa imong Q&A coach. Silang duha ni Kuya Von and Kuya Justin. And sa pasarela kay si Kuya Von. It's good ha, kang imong ang mga nag-handle sa imuha, kanang mga naa nagibang giitan na sa field. Sige, dayon, after adtong Mr. Fasmin, unsay next nimo nga event, Mr. Agis? Mr. Agis, ma'am. Sige. 2 weeks after. Kisa 2 weeks after day to? Kisa naka-push nimo nga, uy, ikaw mag Mr. Agis. Akong coaches, ma'am, since gusto man sila mag-inong CMU ko at that time. So ikaw ang wait lang, kaya di ba naaman ay local pa nga selection board or selection process, di ba? Among the departments sa agriculture nga ikaw mo represent. Oo. Pero Sa sa mana? ma'am, kay diretso na. Nagdiretso na, tama, diretso na day tuod, no? Ikaw ang nag-represent na sa agricultural economics. Oo, yes, ma'am. Sige, dayon, unsay preparation po di mo adto? Kato, ma'am, kay wala na kay preparation since murag na kumpiyansa bitaw ko kay nakakuan ako FASMIN. And then about to. Nagkakinanta ka nga jog around the campus at tong murag prior to ikaw ba to? Before sa Nga sa mga pageants kuan ba ka adto nga time? Kada sa imuhang build naa ba kay mga usa na exercise nga gibuhat or nag-gym? Ka-gym ko, ma'am. So ga-gym gyud ay ka. Yes, Okay. So mo to ang imuhang mga preparations for the local FASMIN or Agis na, Mr. Agis. Prior pa sa pageants ko, ma'am, dito na ko ka-gym. Okay. Para sa akong own mental health o get secure po gusto kong kagalingan sa una. Sin? Moto. Napa kay mga insecurity sa imong kataas ha? So unsa na lang kung ang imong height pareha nako. Pero bitaw. Sige, so Mr. Agis, giunsa nimo tong Mr. Agis nga ikaw gid ang na-crown as first runner-up. Who was the crowned Mr. Agis that time? It was from Soil Science. Ay, okay. I remember na. Katong murag ka compete po di mo sa sa local FASMIN. Oo, yes, ma'am. Yeah. Oo, katong niwangon. Yes, ma'am. Oo. Yeah, so katong pagka-crown na nimo nga first year pa ka that time. Yes, ma'am. Yeah, first runner up. Unsay feedback? Kumusta imong parents adto nga time? Unsa ilahang istorya sa imuha? Supportive everyone sa ko, ma'am. Basta kuan lang. Basta safe lang ko sa akong gibuhat pero may. How was your department? Unsay feedback nilang, hala, ikaw ang na-crown as first runner-up. Kaya syempre, i-announce sabi na, and the Mr. Agis, sana. Very supportive po akong department, ma'am. Big thanks to them. Kay dili ito possible. Kay willing kay sila mo help just ako ato, ma'am. Naabay ka ng something reward sa imuha pag mag-crown ka, you are representing the department? Wala, ma'am. Sige. Moving on from Mr. Agis, diretso rin ka kano sa ka naglakan? Ginoong CMU pa after ito, ma'am. Naginoong CMU pa? Nganong dili because of the height? Yes, ma'am. May Yeah. 5'6" height requirement. Yeah, okay. So, ikaw ang ni-represent sa College of Agriculture sa Ginoong Palaro. Yes, ma'am. That was year 2025. 2025 na last year. Yes, ma'am. Nga palaro dito? Last year nga palaro. Asa ko? Sige, wait lang be. Palaro. So, ikapila ka sa Ginoong Palaro? Third runner-up, ma'am. Third runner-up. Wait lang ha. Kano sa ganina? Ginoong Palaro. Second sem to siya, di ba? Kasi second sem naman ang second sem. palaro. Mm-mm. So, kinsa ang na-crowned at nga time? Si Sean, ma'am, from nursing. Ay, si Sean. Yeah, kato among gidala sa MAST. Yes, ma'am. Yeah. Okay, so kumusta ang experience sa Ginoong Palaro? So far, ma'am, kay very nerve-wracking gihapon, although ikapilan to na akong pageant, pero kulba gihapon. Unsay mong i-prepare? Ato, ma'am, kay murag double dyan ang preparation in terms sa Q&A and sa pasarela. And
I guess nakita po na ko sa akong self, although wala na ko na-achieve ang goal unta na ko ato at that time, but I really did see improvements in myself. Pero kung ma-appeal ka sa runner-ups, unya, you were second year na ka. Ay, first year paghihapon ka. Imagine. So, are you still planning to represent CMU, I mean, agriculture sa next nga? Di ba pwede man na habang napaka sa lower years? Yes ma'am, pwede pa. So, are you still planning to represent for the second sem? Kaya hapit naman po ang palaro, di ba? By March. Siguro ma'am, around this year kay wala pa ko'y plan since gusto ko mag-take a break from pageants. From project. Sige. Nga naman, because of the pressure. Dili po ma'am, lang. Gusto lang ko mag-focus sa other things sa akong life. Yeah, why not? Sige, Lakan ng Maramag. Nga nung nagka-interest po ka nga mag-join sa Lakan? Ato ma'am kay gitry lang na mag-join. Try ko screening, ako may kanang certificate of residency sa Dulugon. Yeah. And Mo-qualify ka actually because pila naman ka second year na ka that time or first year paghihapon, pag-appeal? second year na ma'am. Second year na. So, that's already mag 2 years na ka nga mag-stay dire niya. 6 months naman ang residency. Sige, dayon, what happened? Then, nag-screening may ma'am and I passed the screening para sa Lakan ng Maramag. And then, Mo nag-screening? sa Barangay South ma'am. Bali, nag-screening nga nakadiretso to represent Dulugon. Yes, Dili na siya ingon nga nag-screening pa ka sa Dulugon para Yes, ikaw ang mo represent mo nag-ana dili na. Mura og diretso na ka, ikaw na diretso. Wala na ilain nga nagkuan pod nag-represent sa Dulugon at that time. Actually, sa atong una ma'am, kay duha unta may mag-represent sa Dulugon. Oh. But then, ang barangay magbuot kung asa tong isa ka candidate. Oh. Kay if ako'y pilion sa Dulugon, then duha may butang og Dulugon dito, then ako'y mag-represent sa Dulugon. And katong other candidate kay murag i-raffle to for another barangay. Okay. So ni-represent siya sa lahi ng barangay. Oo, yes ma'am. Naka-compete gid siya. Yes ma'am. That's good. How did you prepare? Especially nga municipal-wide na. Ato ma'am kay murag same as murag na routine ako sa mga since dugay nang pud ako sila nakauban. Balega pasarela training na ato mga around 2 weeks before, and then Q&A sab halos everyday, halos sulat na ko yung time ato ma'am. And then igod lang ko muli sa boarding house para matulog, and then mao to murag ni pay off ra pud akong hard work. Oo. Pero unsay mas na-feel nimo nga na-pressure ka? Asaan ang tulo? The Mr. Fasmin, Mr. Agis, upat di ay pa, no? Mr. Ginoong Palaro, dayon Lakan ng Maramag. Asa ka mas murag feeling nimo, grabe gid ang imong effort Murag sa Lakan ma'am. sa Lakan because it's the biggest. No, dili biggest kay municipal wide man niya ang biggest nimo katumang Fasmin. Fasmin kay Mindanao wide man to siya. So, ngano tuod sa Maramag? At that time ma'am kay wala ko kakuan, murag feel na ko dagan pa ko mas mabuhat bitaw, like mas better nga mabuhat that time. Dili ka satisfied sa imong performance at that time? Very satisfied mo ko ma'am, Ah, pero na-feel lang ako kay murag daghang time constraints sa ako, and after po datong kuan, after nakuha na ko tanang awards, katong tanang minor awards. Sige daw, usa nga mga tanang nga minor awards? Yes, ma'am. Ay, hakot award di ay ka. Sige, usa nga mga awards? Best in production, Best in production, best in swimwear, swimwear, wow. and best informal. And Sige. at that time kay murag na-pressure niyo kay ko sa Q&A nga part ato. Tungod kay imo na murag gihakot na nimo ang mga major awards, ang minor awards unya. So dito na ka sa Q&A. Naabay preliminary Q&A? Wala na ma'am. Diretso na. Okay. So napay talent? Wala na ma'am. Wala na. Dayon sige sa Q&A. Sa Q&A ato kay murag I felt like I could do better, pero I guess it was okay. Unsa nga question? Unsa madumduman pa nimo? Unsa ang question nimo? Nakalimutan ko ma'am. Pero feeling nimo nga murag mas naapagid unta kay ika-istorya. Yes ma'am. Pero you were crowned as the Mr. Lakan, the Lakan ng Maramag, Yes, or the Mr. Maramag 2025. After that, naabay next? I mean, di ba usually kung mag-appeal ka kay dapat
pag ikaw ang mag-bring sa name sa usa ka municipality na ana po'y provincial, naa ba sa inyo nga case? Provincial wide nga? From what I heard, ma'am, kay na daw Misters of Filipinas after. Aya, nakadungog katong Ginoong Pilipinas. So kada lahi po na. Lahi ang Ginoong Pilipinas, lahi po ang Mr. Pilipinas. Oo, like na, ma'am. Oh, sige. So, you are preparing for that. As of now, ma'am, wala pa. Pero wala pa po ang Mr. Misters of Filipinas. Oo, wala pa. Or naana. Or dili pa sure, ma'am. Okay. So for now, rest lang sa gyud ka and focus. Sige, sa imuhang mag 2 years pa mangyud ka diri, right? Kay second year mag 2 years or 2 years na? Mag 1 year tama, mag 2 years pag gyud ay ka. Sige, sa imuhang almost 2 years nga stay diri sa CMU, unsa pinaka di nimo malimtan nga experience? Memorable. Siguro kanang maglaag sa akong friends anywhere around the campus. Okay, campus lang. Mm-mm. Naaba mo yung mga laag nga outside? Naapod, ma'am. Sige, sa campus, asa po usually? Nganong kada nga mga places ang inyong gusto nga adtuan? Usually kay katong kananan sa lawaan dito may magtambay sa akong friends. Chika-chika lang, ana. So, how about challenging? Especially nga you are from afar, unsa bay mga, or not necessarily the distance, pero unsay usual nimo nga kanang makaingon ka, oy, mo ni pinaka-challenging nako nga experience diri sa CMU? So far, ma'am, atong murag first year, first time, kay ka-struggle po ko sa akong mental health ato since alone ko, wala ko nanad nga wala akong parents. Oo. And then, daghan pa ko gi-adjust dyan, daghan ko mga things nga daghan ko mga responsibilities na added sa akong kagalingon. Oo. O mo to medyo na lonely lang jud kay ko ato. Pero at that time nag-dorm ka or boarding house na? Sa pad, ma'am, sa Dulugan. Okay. Kato imong cousin nga imong giingon, dili day mo kauban? Dili, ma'am. Pero silingan lang, ma'am. Okay. So meaning dili kay mo magkaistorya. Mag-istorya, ma'am, if nalay mo contact na mo. Pero at that time, mas gipili ni mo nga ay alone lang sa gyud ka, mag-contemplate sa ka. Pero wala na, may gani kay dili affected ang imuhang pag-school adto ang imong choices mga, dili na ko, muulit na lang ko sa mua, kay gimingaw na ko sa akong parents, ana ba, nga moment? Na ba kay ingon anak nga moment? Ay, wala man, ma'am. Wala ra sad. So ang imo lang kay na feel lang gid mo ang loneliness nga, alalahi ra gyud nga layo na kay ko sa akong parents. Was it your first time nga nalayo ka sa imong parents? Yes, ma'am. Very first time. Sa college, gin sa mo pag-adjust? Murag, lang ko, ma'am. Ga-learn lang ko kung ano yung mga need na ko buhaton, mga manglaba or mukhaon ko nga magluto, nga presa. Wait lang, sa inyong balay galaba ka? Wala, ma'am. So kinsa ga do the laundry? Usually kay na akong mother but sometimes na may mo help. Dayon, unsa gid imong work sa balay? Magaluto pug ka? Kaluto ko, ma'am. Usually may ginagawa ako sa balay. Okay, dito sa balay ninyo sa Miss Ok. Muna pag-abot nimo diri, ang laundry ikaw nagalaba. Pero most of the time laundry ko, ma'am. Aga pa laundry na gyud ka. Pero kabalo na ka manglaba. Yes, ma'am. That's good. Luto, it's not a problem. Kay galuto ka karon. Yes, ma'am. Oh, that's good. Hobby ra po na ko, ma'am. Kay malingaw ko. Unsa usual nimo nga mga ginaluto? Ang favorite ko lutoon kay Sisig and Bicol Express, ma'am. Ay, wow, puro pork. Mm-mm. Oo. Kay, nga naman, naa kay mga menu nga imong gina-follow, nga ingana gyud ang imong pagkaluto? So far, ma'am, kay mag-experiment lang ko sa kung lutoon per me. Usay kay katong luto ko Bicol Express, gibot yan akong cheese, kitayan ako, then okay raman po siya. Pero ikaw ra pa'y nakaon or naay mo judge sa imong ginaluto? Na kay mga friends nga ginapakaon nimo or ikaw lang? Wala, ma'am, ako ra. Okay. Sige. At least pero so far, ang imong mga pinakalami nga giluto, unsa man? Siguro Sisig, ma'am. Ang recipe nagaykan sa akong friend. Kano saan na nimo na-learn? Around mga 6 months ago, ma'am. Just recently. Okay. So, muna imuhang ginakuan karon. Sige. How about study habit? Yan.
syempre dili sa CMU, nakadungog ba ka before ka nisulod sa CMU nga niingon sila nga dili sayon sa CMU? Have you heard that? Yes, ma'am. Oo. Pag abot nimo diri sa CMU, unsa man imong kana bang imo bang na-verify gyud or nakaingon gyud ka nga dili gyud ay sayon or kaya ra? So far, ma'am, kay kuan, at first kay very difficult on topics, pero over time naka-adjust ra ko sa akong own method of kuan studying. O studying, sige daw, share it to us. Unsa imong method? Kay usually, ma'am, magulat ko kuan. Kay since naman ko ADHD, di ko ka focus o kanang taas pa kay ang deadline. Bali magulat ko nga gamay na ang deadline nga mo kick in ang anxiety sa ako. Oo. Hala pariya to, ingana ko kanang 11th hour na ay hapa mulihok. Pero dapat, ako na nag-change actually. Atong college, yes, oo. Pero along the way, nakaingon ko, ay lisod. So dapat, liho ko na ko siya very ahead of time para dili ko nga mag-cramming. Kaya mo na, so, ga-cramming ka. Mo na ang mga terminologies ninyo karon di ba? Yes, ma'am. Gi-cram na ako, ma'am. Say cram. So, nautan ako, say gi-cram ni mo. Kuan di ay, kanang 11th hour na trabahoon. So, effective siya sa imuha, ang ingon ana. Effective siya, ma'am, pero dili siya 100%. Because? Kay, usahay kay kuan, kanang nakoy 3 hours lang nabilin before sa exam. Mag-study ko ng 3 hours pero isa ra ka subject kay namagyapoy some exams nga sunod-sunod ang subject. Bale, malimtan akong isa o gamay na lang akong ma-review ato. Then, sa isa na lang ako subject mag-excel gamay. So, kumusta so far? Na ba kay grades nga gina-sustain karon, gina-maintain? So far, ma'am, akong goal lang kay kuan. Kay maka-pass lang. Pero so far, kay okay rin po na akong grades. So, ang goal is to graduate on time. Okay. How about friends? Naka-mention ka katong mga names sila ganina. Usa to si Tim. Isa pa to? Si Leo. Si Edgar. Asa man na nimo sila ilhan? Sa first year na ako, ma'am, sa Agaycon. Kay classmates nimo sila? Classmates, ma'am. Unsay pamaagi nimo nga unsa inyohang way of like connecting? Kana bitang nakaingon ka nga hala ni click gid nga friendship. Unsay ikaw, unsa ka makig-connect with your friends? Ikaw ba ang ga-approach una or sila ang nag-approach nimo? At first, ma'am, kay kuan, very quiet yung ghost room, kanang murag intimidating lang taon. Then because of your height, intimidating ka, taas kay ka nga lalaki, unya, syempre maulaw mag-approach nimo. Dayon. Pero deep inside, ulawon na joke ko ato, ma'am. But then, sila may nidool dyan ako. Then, giuban ko nila, laglag me around campus, and nangaon, kaupagkaon. And then, murag dito, gusto ko na akong friendship, ma'am. Then, na-build further kay since, sige, magdulag mga online games. Like Mobile Legends, ma'am. Di ba naman competition? Naka-join na kayo competition? During high school pa to, ma'am. But this time, wala na. Wala na sa college. Right. So, kamura mobile, unsa na ana? Actually, dili ko into games, online games. Unsa na asa, Mobile Legends. Magkuan lang ka, ma'am. Mag-get ka og objectives, tapos mag-fight with other heroes sa kalaban. Mo inyong way of bonding sa imong mga friends. Kamura pod ang kaaway-away, murag ingon ana. Dili, ma'am. Murag mga random people from the Philippines ang makalaban na, ma'am. Okay. So, unsa lugar ang bali isa mo ka team sa imong friends? Yes, ma'am. Sige. Anyway, hello sa imong mga friends. Alas 4:48. Hopefully, ako po silang ma-interview diri, no? Yan. Ingna sila yan na magpa-interview diri. 4:48. Hapit na mag-end ang atong time. So my question is, kumusta ang heart ni Ryan? Inspired ba si Ryan karon? Hapit na ang Valentine's Day. Inspired, ma'am. I'm in a very happy relationship for over 2 years now. Asa ni mo nailhan? Diri sa CMU or dito pa sa Miss O? Sa Miss Okpa, ma'am. From my previous school. Is she also from CMU or from Miss O lang yun? Nag-school? From CMU right now, ma'am. So, uban mo nag-school? Dungan mo nag-eskwela diri? Yes, ma'am. Mapanay one of the biggest reasons why I chose CMU. Okay. Wait, isa yung course? Management accounting siya karon, ma'am. Naa sa College of Business and Management. Yes, ma'am. Wala pud mo'y plan nga mag-isa mo og college. Okay lang sa inyo nga lahi inyong course. Yes, ma'am. As to the decision making nga kanang mag-study, mga ingon ana,
maglaag, ay mong na-mention friends. Pero wala pa ka-mention sa iya. Uy, basta gusto niyo siya i-shout out. Hello. Shoutout sa akong girlfriend nga si Jan Docsan Santa Rita. Iyang name is John. Jan Docsan. John Docsan, ma'am. John Docsan. Yes, ma'am. Cool ba kayo siyang name? Asa daw nakuha yung name? Mix ang kanang Jan, ma'am, kay murag recurring na sa ilang magigsuon. Okay, naagitanan. Oo. Dahil ang uban na dayon. Ang Docsan kay gikantos tambal. As in, muraog. Something like Alaksan, mga ingon anak, no? Kauban anak niya. Nga mga tambal. Okay, anyway, ato na siyang i-interview pohon. Pero as to studies, kana pag study mo, naabay time nga gauban mo nga mag-study or So far, ma'am, kay gusto ko ka ng quiet space so mag-study ko. But never ka nga nagka-group studies? kung mag-group studies ko, ma'am, dili ko ka-focus since dagan mag-background noise. Yeah. So never pag hindi mo nag-uban nga mag-study? Kauban, ma'am, pero di lang ko ka-focus. Yun lang. Oo. Kay holding hands perminti. Dili. Bitaw na may nga na good nga mag-study ta pero holding hands. So sorry mo pag-focus. Nga nag-holding hands. Pero bitaw, unsa iyang way of helping you nga maka-focus ka kung halimbawa na amoy dapat nga nga studyhan? Usually, ma'am, i-motivate ra ko niya o usay magpa-head massage ko kung maglabad akong ulo from the medication. Have you tried yan using headset kung mag-study ka? Para halimbawa, kung naa ka sa crowded place, unya, maguban mo sa imong girlfriend, unya, syempre, dili man gid kaka-concentrate. Have you tried using headset para nga maka-concentrate ka? Yes, ma'am, bro, ma-distract jud ko. Akong way, ma'am, kay kuan dapat nako quiet nga area. And then comfortable ko sa area. And mag-earphones po ko, ma'am, para maminaw og music. Okay. So, dili siya ingon nga naka-play siya diha. Oo. Kay ma-stimulate pa man akong eyes, ma'am, nga nagaliok-liok sa akong kilid. Yun lang. Oo. So, mas effective kung naara ka sa inyong boarding house, mag-study. Kaya sa boarding house mo, ikaw ragid po isa. Naki-upat ka boardmate, ma'am. Dobby, kumusta man na? Giyon sa nimo pag-study? Hilumon mo sila, ma'am. Murag ako'y pinakasabahan dito. Oh my God. So, mas naapagid ay hilumon sa imuha. Mara pag di ba kaingon ka, kuan ka, dili ka, tabian, ana. So, mas naapagid ay nakalabaw pa sa imuha nga hilumon. It's good kina naka-boardmate ka o naka-boardmate, may tawag na? No? Boardmate ang tawag, Yes, no? O naka-boardmates ka o ka ng parihara po sa imuha nga or mas worse pa nga hilumon sa imuha. Pero sila pag mag-study, hilom ra gyud pod. Hilom ka sila, ma'am. Dili na pod ka ma-distract. Asa ka ga-study sa inyong Naman may one table each sa among boarding house. Then, ang taas sa among table kay among bed. Marshag bunk. taas sa table inyong bed? Okay. So diha mo mag-study. Pero sila, di po sila makik-talk ni mo. Mga hilumon gyud pod. Mag-talk niya sa'yo, ma'am. Pero kanang kung kanang mag-uli sa inyong boarding house, gachika ra pod mo. Pero pag during studies, dili ka nila tinggan. Murag, sometimes lang po may chika, ma'am. Mag-chika. As in? O sa haman na nimo nga meet imong mga boardmates? Murag, randomly lang, ma'am. Kaya nag-post sila kanang LF boardmate. Then, ni chat ra po ko sila. And then, dito na hitabo. Hala ka kuyaw, no? Pero anyway, hello sa imong mga boardmates. So, basi gusto nimo sila shout out, hapit na atong time. Shout out kay Ben Casinilio, kay Jomari Arado, o kay Lakilo Ilago. Hello sa inyong tanan. Sige, anyway, basig pwede po nato na sila interview. Basig hiluman na po ko nila diri, no? Di po siguro, no? Basig tinggan na po ko. Hello, si Marites Saranes Ribolos. Good afternoon. Wala na tay time yan. Message nimo para sa mga nag-aspire nga mag-join og mga pageantry pero mahadlok pa nga mo join tungod kay naa sila yung mga, kanang naa pa sila yung mga hesitancy or hesitant pa sila mag-join. Siguro, don't be afraid because once you enter that tunnel, there's always light in the end of it. There's always light at the end of the tunnel. Diba? Sige. Salamat kaayo yan. Si Ryan Paul sa Rigumba finally. Nag-uba na gimi ni Ryan. And hopefully, puhon, pag maka-join ka, are you planning to join like mga masked nga mga events?
I'll think about it, ma'am. Especially nga ang imuhang handler si Justin, kapila na nga nag-represent sa CMU sa MAST. But in your case, wala lang sa ka. You'll think about it pa. Kay dili pa ka mo join og pageantry. Sige. Anyway, higala, alas 4:54 na sa kahaponon. Dagan kay salamat sa inyong pag-uban kanamo. Again, kauban nato karon si Ryan Paul Sarigumba, ang lakan ng Maramag 2025, and siya pod ang Mr. Palaro third runner-up 25. 25, and Mr. Fasmin 2025 5%. gihapon tanan dito. Yes, ma'am. Tanan 2025 last year lang. First runner-up. So again, si Ryan Paul Sarigumba Usaka, second year BS Agricultural Economics sa College of Agriculture na estudyante. So, kini na lamang si LG Iman Aninayon. Thank you so much to Justin Dave Facunla Badillas nga iyag yung na-invite si Ryan nga maoy mag-guest diri karon sa ato ang kinabuhing CMU1. So, daghang salamat. Bye-bye! Okay.